Ikaw ba ang klase sa tao nga kusog kaayo mag-analyze og sitwasyon? Samot na kung naigiingon ang usa ka tawo, imo na dayong gi-analyze ang iyang gipangsulti. Bisag way meaning, imo jung tagaag meaning. Sige na dayon kag overthink. Kung naay mga tawo nga sigig panglibak nimo, pasagdi na lang nga inaana sila. Di mo gud nato sila makontrol. Pildi ta kung makipag-away pa ta nila, kay wa man sila klaro nga kaaway. Manang natay hisgutan karon nga 5 ka paagi para kalmado lang ang atong reaksyon. Number 1, pag hunahuna sa aya ka mo react. Di man pud ti ka ma-blame kung ni-react ka diretso. Kaya siguro na kay nadungog nga nakapatandog sa imuha. Pero sa sige nimo react, kung hypersensitive kay ka, madaot ang imong tibuok adlaw. Mag-negative na ang imong energy. Samantalang ang mga tao nga nagtamay nimo, perting lipaya. Kaya nakita nila nga apektado ka. Gansi ka, di ba? It kills your mental stability. But once you learn the art of not reacting to every situation, you will gradually learn the art of living a peaceful life. Pero lisod kining buhaton, samot na nga dali ra kay kang masuko. Pero paning kamuti nga makontrol nimo imong emosyon. Kinahanglan sa nimong maghuna-huna daan. Kinahanglan sa nimong sutaon kung ang imo bang nadungog tinuod. Go through the steps of visualizing the scenario so that you gain a better understanding of your behavior and that of the other person. Number 2, pangutan na adaan, aya ka mo react. Ay sa iluom ang mga negatibong nadungog nimo. Kung wa pa kakasabot sa kamatuuran, kinahanglan nga mangutana sa ka. Dili puro assumptions lang. Ay seryosoha ang mga butang nga wa pa nimo nasabdan. Daghan na kayo ang gaaway tungod sa misunderstanding. Kay ni-react man diretso, bisag wa pa kasabot sa buot ipasabot. Para ato nang malikayan, pangutan na silag tarong og dawatag tarong ilang tubag. Number 3, palayo sa mga taong toxic. Kung sure jud ka nga toxic ang tao, palayo sa iya. Usay ma-realize sa mga taong toxic, nga toxic na sila kung mawala na ka sa ilang proximity. Number 4, tangtanga imong paki. Kung unsa man ilang giuna-una bahin sa imo, pasagdi na sila. Ang ilang gipakita, ilang batik nga batasan. Kung unsa ang pulo nga mugawa sa baba sa tao, kung unsa iyang mga lihok, mauna ang sulod sa iyang kasing-kasing. Pananglitan, moingon silag, batik kag naw. Kay bati man ang sulod sa ilang kasing-kasing. The reason why they do that is because they reveal the pain, the suffering, the darkness, and the many wounds that are present within them. They reveal the pain that's present in their hearts. Maunang ay dibdiba, kay dili ikaw ang naay problema. Sila. Number 5, higugma imong kaugalingon. Ay palabig dikit sa uban. Ay palabig huna-huna nila. At imana sa ang imong kaugalingon. Sulbara sa ang kakulangon sa imong kaugalingon. Di man ni siya buot pasabot nga maghinangol ka. Maumong gud ni solusyon para di ka ayot ang madutlan sa pagkanegatibo sa uban. Kay positibo naman ang panglantaw nato sa atong kaugalingon. No matter how many drawbacks you have, encourage yourself. There are people who sometimes criticize you very badly. Ipalapos na lang na sa pikas dunggan. Encourage yourself. Develop your mindset and build your personality. Self-love is a responsibility. It is a decision that makes your life more fulfilling and enriched. Self-love is looking at yourself in the mirror and not seeing all the scars on your face, all the acne, all the pimples you have, but instead, seeing how beautiful you are. Kung wa kay paki sa imong kaugalingon, how ang pud ang imong kasing-kasing, di ka magmalipayon. However, if you give yourself the self-care and the love you deserve, you will feel so high in life that other people's actions and words won't get to you as much. Sige na kog hisgot ani sa mga videos nako nga di nato makontrol ang mga tao. Bubuhat yun silang mga butang nga makapatandog nimo. Mandaot sila, manakit sila. Bubuhat silang butang nga wa nimo damha. Pero dili pasabot nga salon na lang nimo. Pwede man kang mulikay. Likay na lang ta sa kasamok. The more you focus on things that make you feel good personally, the less you will take things personally, and the more you will enjoy life. Be comfortable with yourself. Love yourself. Know who you are and love every bit of it.